Hello, kumusta mga ka-DJ, mga ka-listeners? Kumusta mong tanan diha? Inaot nga na ata sa maayong paglawas o kapiskay. O karon diha, na po tayo i-upload lain nga kung ako ang pasultihon. O anang padalaki ni o sa kalalaki. Nga magpatago lang sa pangan nga Hulyo. O muna iyang sugilanon o di ta maglangan ato nang sugdan ang atong sugilanon kung ako ang pasultihon. Og salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. O karon diya naghikay na ko, naghuwat na nang ko nga mujote kay hapit na pang oras. O di ta maglangan ato nang sugdan ang atong drama kung ako ang pasultihon nga ang sender si Hulyo. Okay, og salamat kayo ha sa inyong pagkanunayong pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Hinaot nga malingaw ta aning drama kung ako ang pasultihon. Salamat kayo. RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kun ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan sa inyong alagad sa kanginan, Tifon Morales. Kumusta ka mo tanan? Nabili ni Rusi Bindoy, no? Pel, Rusi Lusa Bindoy, diha sa San Miguel, Surigao del Sur. Okay, kanunan siya namatik ka na to. Tag-iya kini sa 3 Motors. Okay, si Rusi Lusa Bindoy. Okay, may papaminaw dahi. Ug sa imong mga gidikanan, diha sa San Miguel, Surigao del Sur. Okay, pero kisunan, ang tampo ko ito katimanon, mao kining magtatampo, pinagdasa sa ka, lalaki, nga nagpatago lang sa nga Hulyo! Kinikit ba ito no doon sa radyo ni Ray Arellano? Kaya sunan, ang atong sender, si Hulyo. Kini nga akong problema, bahay na sa mong silingan nga, suod man ta kay may, pero noon sa ba nga, nahimon namin na mong kontra? Tinuod ba ka nag-iingon nga best enemy, best friend, ha? Muna yung masabtan nga ninyo akong sugilano, no? Inaniyon ako pagsugod ang tananay. In every afternoon, 3 o'clock, I read your letter, ay, sa may bintana, ay, sabay ang luha. And then every evening until midnight, I couldn't sleep tight because I'm longing for you, because I'm longing for you. Enero, Pebrero, hinihintay kita, hindi ka dumating. Lumagpas ang Marso, I've been waiting for you hanggang Abril. Sumapit ang Mayo, ako'y nalulungkot ng pista sa atin. Pagkat ika'y wala, di ka nakapiling. Lumapas ang Hulyo, Agosto ay wala ka pa rin. I've been longing for you, my heart is aching. I cannot wait longer, I'm always crying. If you cannot come home, I look for another. Hirap kasi itong nobya kong sexy dancer. Buhat ang nag-abroad, nakalimutan na ako ay kanyang boyfriend. Ang mga sulat ko'y di na niya pansin. Tagal nang nag-abroad na sa Olongapo sa isang beer garden.
hanggang nag-September, hanggang nag-October, ikay wala na. Ang paghihintay ko sa'yo, darling, ay wala ng pag-asa. Hanggang nag-November, hanggang nag-December, muling nagpasko na. I'm still waiting for you, I'm still waiting for you, darling, nasaan ka? Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Septembre, Oktobre, Nobyembre, Desembre, come back to me. In every afternoon, 3 o'clock, I read your letter. Ahay, sa may bintana. Ahay, sabay ang luha. Ole! Huh? Luyo? Naya gusto! Ay, boss Clive? Ano yung kaingong makahiyahay na gusto kanta-kanta, maghihapin gali ko di kabot, yahay na nun? Tungkol ka nagsige mo lang kakanta-kanta din, Hido. Papila ko ba kay na ako'y pahinungdan? Kaya man? Kanang usa na to kasilingan diha. Ay, gwapa, pero Unsaban? Ha? Ako magpusol, pero mga words. Ay, kisabaan na ba? Kanang anak ko na Domingo atong silingan. Iyang anak na Martes. Martes, ha? Ay, barbida. Skabaguya, gidi mo na yun, eh. Haskang! Hibawaan nila kang nabibernana na. Ako ba, nagpaminaw lang yung ninyo, nagkatawa lang ko. Ang nagkatawa man ka, ano ba? Ang inyong mga nga lagi pag-isgutan. Huwag mo kabantay, pulos na as kalendaryo. Kasi kalendaryo. Kinsa tong inyong gisgutan nga tong silingan? Kuan, kining si Marites. Si Marites nga? Anak ni Domingo. Si Marites, sa in English, Tuesday. Iyang amahan, si Noy Domingo. Ang tinuod nga, si Doming. Domingo ang tinuod nga. Punan pa ninyo, Hulyo o Agosto. Puro na sa kalendaryo. Pastilan, may intra pa yung taon ni si... Ang imo, Nova, ha? Pero ang tinuod yun siguro, Nobyembre yun, ha? Amo, Agosto, Hulyo, maorang partidaha, di ba? Maorang partido ita, ha? Magtapong ta ni, murag itang kalendaryo. Murag usan lang kabuhang tingali, ang kuwang na to siguro, ani tuig na, di ba? Oo, da. O, di ba? Bili Nay pa gusto? sila ko ni Moday Nova. Ay, nay, mayo ani, mag-inom ba kata? Oh, may problema. Ako pa, adlokon man ta. Inom ka. Misamo ta akong kasuotan, amo kasuot sa among silingan nga si Agosto kay mag-inom man mayon niya. Inom ta. Kung wala ta magkainom rondo Hulyo, di gyud ta magkainilhanay. Mao lagi si Agosto, no? Pre, inom mo. Uy! Pre, wa! Dol kami. Dali, pre. Ano gusto? Ako ni kumpare. Si Januaryo ni siya. Januaryo. Dali. Samot kompleto yung kalendaryo. Pre, Jan, are eh. Mama. Sige, gusto. Ang silingan. Uy, gusto. Oh, Januaryo, kumpare parang Hulyo. Bebe, tagay. Kumpare ni nako. Kumpare Tagay ta. ni Januaryo. Tagay ta. Januaryo, imo. Okay. Dinhi na yun nagsugod na mong kasuod sa mong silingan nga sinoy gusto. Gani, magtagay may sudan. Di unahan mo niya gatag taon mo, di baos na sa taon mo. Dongolyo, ihatod din sudan nga to sa ilang Noy Agosto. Binay, ikaw sa tada. Kay, sige naman ang gatag sudan taon ta din, di ba? Mao gani nga hatdi sila. Patilawon sa dato sila sa akong manok nga pinahumba. Wow. Marag lipay si kay si ni Julio. Si ni gusto ani ako ni si Julio. Bebe. Ako ni haton lang sudan. Uy, ikaw mo ko diyan eh. Do Hulyo. Ako ni Noy kay naghatol ko aning sudan taon iba. Tilawisan ninyo. Sinoba man yung luto ani. Gusto niya nga tilawon kasi ang linuto nga humbang manok. Salamat kayo, ha? Pastilan. Ay, nagunahuna pag yun mo. Ang tinagang sudan. Ay, sagdi lang, Noy. Tilawin lang sa ding luto tao sa kong asawa. Salamat kayo, ha? Sige.
Dong Julio, kinsa nang namanday da sa tuntupad? Sila nas ni Agosto? Dili man. O, kaila na. Mura panday na. Kinsa nagsuguan na nila? Gisugo na silang ni Agosto? Abot lang. Uy, murag lain man, nasud man na sa ato ang ilang gihimong atop, oh. Yung sagutan na nila pagpanday. Kadir, dahil pagkatanaw na ko sa gibuhat nila din ha, bida. Di alam ka ha? Ay, kuyo ko, tana! Do. Bas. Asa man, boss? Usay buhaton niyo diya. Puputang nga ng atop diri napita, boss. Di ba? Di, masuod diri taon ng tinuuan diri sa mo. Di, tingali mo tayo. Siguro ka? Pag sure ha? Naiba, ni gusto. Oo, sa may nagsugwan eh. Mau ba? Uy, di na mahimo dong, uy. Murag, nisud naman na sa amo ang atop nga inyong gihimo. Dong Julio, di na mahimo, uy. Mura binuang tao ni kami Agosto eh. Kisa yung magkipangita. Day, asa na Agosto? To pa sa probinsya ba? Sa Lunes pa tumbalik. Siya nagpasugo na? Oo. Ingnaday nga nilapas man na. Sige lang. Unya na lang. Inigabot niya. Ako inon. Ako sultihan si Agosto. Klaruhag yun ha, kay murag di na gina maayo. Klaruhag yun. Nahuman kita ulit trabaho ang atong kamilapas paril ba? Og nasuod gyud sa among dapit. Unya, ano kapait ra ba? Gibutangan to nilag ato pero wala butang sa dayong. Unya, Julio dong. Julio. Ano sa ka day ha? Ano ka? Dali kayo na naram ka diho, dali ba? Ano lagi oy? Ano sa ba? Tanawa na yun, tanawa. Ano sa bitan-ahon ako ha? Ang uwan nga naram na sa gawas. Mao gani nga tanawa. Taaway lagi trabahong atop tanawa. Mayo pagkatrabaho? Maayo lagi, pero di na mo ibot ako ipasabot. Ayaw sa na imbuti mo pasabot ha? Sulti ikaw kung sabi. Kabuta sa nimo eh. Huwag kang kakita di ay. Bida sa nimo ay sulti bilang kuno nag-unsay mo na. Wag yo ko'y nakuha sa imong buti patanaw na ko be. Paminaw ha, nara ay pakita ka. Kanang ilang gitabaho nga atop, wa nila butangig sandayong. Karon ang tinuo sa uwan, tanawa. Asa nasud? Di ba nasud sa tuparil? Di ba tanawa dayon tay. Lagi nasud bitaw. Tanawa nagbaha nas ato sa sud. Ang ilang atop, ang tinuo sa uwan diri sa ato. Nasud diri sa atong paril. Karon kita nay magbanaw ini. Unsa man nila patrabaho oy? Istoryahe ko na sa Agosto ko, istoryahe ra gud na. Mauna ni ron, imbes nita magbanaw din sa sud, nagbanaw na nung unta. Sa naman tao ni kalaki ha, Julio. Ay, ako na toon. Masig na uli rin ni Agosto. Natuag yun na. Kung dili ka gusto nga ako makigsulti na tiguanga. Dahil no ba? Unya ako na yung giatos ni Agosto. Nanaba siya silang bahay taon, kaya ako pagisultihan bahay silang ato, pang liso sa mua. Unya? Kasi yung kipangita. Kanas ni Agosto, day? Una naman. Nga naman ta. Istorya ta ko, day? Mao pa. Kaditang ha. Ako sang adtuon. Sige. Stusa ito ba yan? Nagsirhan lang ko. Huwag mo ko pa yun na. Silingar ba tami? Bida, no? Anay, gusto. Dalio? Anay. Kuan. Asa mo si Dan Mario, ha? Kung nasa silang Domingo? Sabi ito ikalaga ni mo, ha? Kininoy, doon na lang ko gamay isulti na mo na iba. Ay, lagkalain na ni, ha? Ang samta na do, Julio. Kuan mo na, ikanap yung atop na skilled ba? Inyong gipa-extensionan ba, di ba? Dako kay ko gasto na do. Mo lagi, pero wa maninim tarungang trabaho na eh. O sa way klaro nga pagkatrabaho. Kuan magunoy, pag uwan gud ba, pag uwan, tungod lagi kay wa buhatig sandayong sa mga panday nimo. Siyempre, ang uwan taon, misuod sa mua, eh milapas mo nagjutay sa mong atop. Inyong atop ba, milapas sa mong kural. Grabe ni mo, ha? Kagamay ra, anak? Huwag ko ingon dako na, gamay bitaw na. Ang ako, balang unta ba, nga di masuod taong uwan sa mua taon, kay kami may presyon eh.
Maaso dito sa uwan taon sa inyong atop. Nya, kami magbanaw dito. Puwerte kita wala po ka sa mga pag humasuan. Nya, unsabi magkasulti ana, ha? Sumisaw na ako. May ako nagbuhat sa uwan. Ako kumingon ngayon nun sa pero kung ato biyang tukion ganinoy, gusto no? Inyo biya taon ng sa taon. Inyong atop, nilapas ba na taon? Misuhod ba na sa mga? Grabe sa ni mo, ha? Pero okay naman tataw din kung gibabutangan, patatan ni mo sa dayong taon. Huwag man nyo bubuhating sa dayong. Di ato so taon sa buwang uwan. Bida, magklaruhay ta ni Julio, ha? O sabi buti may pasabot, ha? Nga kami mo'y nakahatag o kahasol niyo. Unsa man gyud ay ning hitabuan ay ha? Di gyud ka gusto nga kami di gyud mahasol. Kami matagbaw ko ang tubig taon nga mibanaw sa moa. Mao na anoy ha? Unya, usa may bot pasabot nimo, ha? Ay kapading ka di anoy, hospital biya ko nimo ha? Tiguang na ra ba ka? Ay kung ting nagtiguang, ha? Musuko na ba kung binagmakay do, ha? Ida nang hagit ka. Unya unsa man, ha? Bagay ta. Kaantag ako sa kakabot. Giruab yan imong tiguang ka. Ay lagi ko nganlig tiguang. Hanggang pang dako kanit. Hayang na kagway kontra, ha? Nya masukol pa kang bagay, ha? Di gusto? Kasakit sa Ay, akong dati lubot. ka nga ilang pag-isog-isog. Paglisod naman ko baro mo gani. Ay, Dad? Pero sa nagtabo ni mo? Oh my God! Kiunsa ni mga akong daddy? Hansa? Kiunsa ni mga akong daddy? Nanukmag ha? Ha? Mag-isupang? Sukmag ko daw, taka man taon. Bago ni mong dadi, nakunsawa ba na ako O sa? nga, nung sabi na siya, nga naman sa siyuta, be. Nga natumba man siya. Imo ni gidapatan? Wow, dapatan ko, taka man ako eh. Ikihata mo sa iyong gibat sa kong amana. Ikihata mo! Kay halumot bayang nagbuwa, kay gipiskat. Bitaw! Piskat bitaw! Ikihata mo! Magkita ito sa usgado! Unsa? Wa siya mabuang? Ngano kutong ikaw maikihan niya nga si may niatake ni mo? Nalagay, ako nung hinoy kikiha, bida istorya ha. Ay kahadlok to nga, kung gusto ka, mukiha sa ta. Ha? Kiya? Kiya taday? Uy! Sila na kay bawang mukiha? Ha? Kuhaon ko tong abogado nako, pinakamaayong abogado nako. Kadto si Attorney Palusot. May to kay, iya mismo mo ay magpapriso kung mapildi ang iyang kaso. Nindot. Bao ba, de? Bao ba? Nindot. Diba? Odong, bahalag mahurot ang atong tinigom. Porbida sa istorya ha. Uso ko sa ating pasaka to be. O, kanang ilang ato pa nilapas na. Muso diris ato. Kada kong kaso, ana. Unya og mag-uwan, muso diris ato ang uwan. Kita mo ay mag-anto sa baha. Nga, daong katana de. Kung ano diliman, naman tayo ebidensya. Akong gipicturan ang ilang atop dong. Unya, givideohan pagid nako. Pag-uwan, diin agas ang uwan. Diris ato. Diri pa daw sa ato. Diri tugpas ato. Og mao na gibidyuhan pagid nako nga nagbaha diri sa ato. Maong lig-on kay ning ebidensya dong. Di ka mapreso. Sila ang mapreso ani dong. Daylo ba? Ang among kasuod kaniadto ni Agosto na pulihan mino pa nagdumot hinon. Dumot siya nako, ako mo dumot ya. Maluoy ko mukiya tin ako. Ako di ta ko mukiya niya, pero mukiya lang sa dako asawa. Pero sila may nagkiha taon. O man mo nilabti taon kitiguang naman sa Agosto taon. Uy, karon mura ko naluoy balik niya. Naluoy ko padayon baka taon ning kiha taon batok nila taon. Pero sila, pasigidog yung kayo nga mukiha oy. Perbida. Sus, biko no, unsa man? Bayid Ramos, kung di kayo pasultiyon diha. Ha? Julio. Salamat sa tanan. Mama Mary, salamat. Ate Pres, good morning, Ate Pres. Gulyan. Oo, Bam, good morning, ya, Bam. That's Gili. Oh, Kuya Gili, good morning. Ate Jinjin, good morning, Ate Jinjin. Kuya Alan, good morning Ate Pres. Good Hello. morning Ate Oo. Pres.
sa Sa tanan. mga mama nga padayong ni palit sa Don Pepe Tablia. Taas ang energy, happy Kinahanglan mo indong gyud ta og Don Pepe Tablia mga bata para taas atong energy. Unya happy Mart. Wadlo na kulon tabunok og badawi. Para happy ta pirmi ha. Mao na ato atuon kon ganahan tag masulbad atong krisis. Og sa tanan natong mga igsuonan, salamat kay ninyong tanan nga migamit kamo sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Nakasuway na gyud mo. Thank you. The best kay datong Sed Panyawan Coffee Mix. Mao na siya bitter nga makapabetter sa ato ang kalawasan. Nindot kay naimnon kay panington ta sa ato trabaho og dili ta magduka mahuman gyud ang ato ang bluhaton sa tibuok adlaw sa atong opisina. Og labi na gyud sa ato ang mga taon nila ni Kuya Nick Pepito basta Toledo, Kuya Nick Pepito gitaha mga kaigsuonan diya sa Toledo. Unya sa tanan po natong mga kaigsuonan ni Dudong GR Pepito pod og labi na gyud sa mga taon ni former Kapitan Jun Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning mo diya kap. Og sa mga taon ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casimira Rauta, Lister Daan, good morning ninyong tanan diha. Salamat kayo. Ate Pres? Okay, og akong pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol na to, katong taas og sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw gyud, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mo kaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo maog hapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mo kaon sa imong paniudto. Maog hapon, inikabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon. Inom na sa kadanog sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema, bahin na ning kidney o UTI, ayaw na mo kakuol. Di na taangang mahadlokan na tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapa-alibyo. Anang atong gibati bahin aning kidney o UTI, kinibaw ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Okay, thank you, Ate Pres. Sa tanan ito Yan ang gulyata ko ding ipabaw. Sige. Hasta nila mapalit ang Kogon Herbal Capsule. Ana sa Rose Pharmacy, naana diha. Ladies Pharmacy, o sa Queen's Pharmacy. Sa Majesty na abasan? Murag Queen's o Diding. Diding. Diding's Pharmacy. Okay. Thank you. Salamat kay Ate Pres. Unya sa tanan itong makaigsunan, salamat sa inyong paggamit sa atong number 1 nga plus ang Sed Liniment Oil nga tinubuwag tag sa atong mga panuhot, pamaol, parakit sa kalawasan, parikosbid, katol, kuto sa kabataan nilikay, pagyunta sa digili sa atong ang Sed Liniment Oil nga anar na itong mapalit sa butika. Di ba, Kuya Gili? Sa butika rin gud bang heksoon. Ang tinuod nga haplas na itong epektibo kayo nga na matundaan yung katauhan, Gabs, ana rin na itong papalit sa butika. Huwag nila nagbaligya na ito. Inamgulikon, uy, murag init-uwan na sa Gabs. At itong itas butika mo palit na, na ba nung murag dinggi ka, balik sa Gabs. Daghan kayo na, balik dinggi. Maghaplas kita, saligan yun na. Di mo ginakali kayo, pero may ng dinggi nga may tabo dito sa tuwa, Gabs. Pero na mo gibuwan nga mo attack na siya, no? Una nga, sa butika yung palit mga higala sa atong Sed Liniment Oil. O di gali, alil ta sa Facebook, Gams. Di masada siya sa Facebook, no? Ato lang, bisitahan na to atong page sa Sid Marketing, mga higala. Di type na to ang Panyawan Herbals. Nya ayaw kalimot na atong i-like ang page, mga higala. Makita diha tanan ang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Sid Marketing, ana na ito mapalit. Tapos na ito sa Shopee, mga igsoon. Shopee. Mo lagi na original, no? Ang Sed Liniment Oil, adto na ito mapalit sa butika o sa Shopee. Palit ang layo na ta sa tindahan. Ha? Sabot na ta, ha? Muna may gala. Muna ato, si Guling Degam sa ato, so kiting pabinawa niya,
magsige sa paghaplas og sediment oil Gams kusog kami na to Gams na mag-birthday siya karong kuan September 1 ato na ni kuan daan kay para na advance ni mo. Advance na to daan kay basig madugay-dugay ni na to kuan. Huling ka to ni ato pag birthday mo? Wa siya man to. Siya man to. Ako mag birthday niya siya di pala birthday na ako. Di ay ba? Okay lang. Kaya raway problema. Okay lang ha. Happy birthday mo Ling. Advance happy birthday ni Guling Kulina kusog kay tigamitan sa atong seed liniment oil. Si Duting Kulina Gams. Si Judith Kulina kuyaw ka na mga Kulina sa wireless ato pasalamatan na tanang gamit sa ato ang seed liniment oil ni Ma'am Nenen Moreno, si Ricardo Moreno, si Ma'am Luz Digal ug ingon man si Kapitan Albert Bumpat ato nang pasalamatan. Thank you diha Kapitan Albert Bumpat. Ug si Inday Joyce ug sa iyo mga igsoon. Labi na gyud si Father Tommy ug po sa Inabanga. Good morning mo diha Pader sa imuhang mga tao pa diha nga migamit sa ato ang seed liniment oil. Thank you. Pader Darwin kit gano. Okay kay na to Pader Darwin. Tommy ug po. Tommy ug po. Unya Gams. Si ang pasalamatan yun ako kay Gams gabi katigamitan yun nato ini si Dido Alimpangog Dasti Puno. Dido Alimpangog di. Kusugay mo lutog dugo may luto ba. Oy, thank you kaya sa inyo pagsalig sa atong seed liniment oil. Thank you. Okay, thank you. Thank you. Atong mga sakop sa Couples for Christ Oslo, atong gi-remind lamang ug atong pasalamatan na labay na kanimo Brother Florencio Sereno og Sister Asion Sereno, Brother Pulidar Sereno og Sister Antonia Sereno, no? Labay na kanimo Brother Berto Ronolo og Sister Antonia Ronolo. Ayo ka magalimutan sa dili pa mumato sa prayer meeting masabado nya naapagyapoy Domingo ang atong celebrity Kojik Biodiso. Ano na kani mga sangkap ha para magpabilin kamong younger looking, Cortes artista, Cortes porcelana. O doon na gani kamoy mga murag whiteheads or blackheads, doon na ba murag up mo ito mga imong panit na benefit sa imong aping o kanang kilid baka sa imong ilong. Ayo ka bala ka kay doon na kita glutathione o paya extra nga sangkap sa atong sabon. Celebrity Kojik Biodiso. Apa siguro alam mga doon itatak said marketing. Thank you. Okay, og sa tanan to magkaisunan nga wa masayod ganung masakit anang daghang kasakit nga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease ug uban pa natong balatian kana tungod na toxin nga misud sa atong kalawasan. Ngingig kining toxin nga mudaot sa atong blood cells. So nya atong blood cells importante kay ni kay mao man tighatod sa oxygen, nutrients ug tubig. Sa ato ang kalawasan ini kadaot ani masakit ang mga inana nga mga sakit mo nang imnan gyud nato G-detox kay kini G-detox usa kini ka natural nga detoxifier. Natural nga remedy tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mao'y makapalig-on sa atong vital organs. Ang atong pag-inom ni usa ra gyud ka kapsula, usa ka oras sa di pa ka makaon. Kana kun wa pa kay balatian ha, mura lang bintinan sa to. Pero kung duna na kay balatian, kinahanglan mo inom ka katulog yun. Buntag udto hapon usa ngadto duha ka kapsula, usa ka oras sa di pa ka makaon, imna to 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw, Gulya. Si Julio, Ate Pres. Julio. Kani Julio, Ate Pres, naalagi ni siya silingan nga amigo kayo ta nila, suod kay nila si Manuel Augusto. Karong si Manuel Augusto nagpabuha tao sa dayong nilapas mas kural nila, Ate Pres, nilapas sa ilang balay ba, brag suod mas kural ba. So iniguan ang tubig at tubusod sa ilang balay. Kay wa man taon labuhatig sandayong natarongin taon, wa man lagi tinuod gyud natin presno gawas gyud musud dito. Magyanang sa ilaha. Wa niya butang sandayong unta ni ilapas. Mao lagi mao di mo abot at silingan. Mao to iyang iguporta si Ate Preso niya agaway-away gyud sila, lilis gyud sila karon giingnan niya si Julio. Unsa ba ka Julio tiguang naman takaw. Ikaw gali tiguang, ikaw gali. Suk ko kay si Noy Augusto. Sukmagon ta niya si Julio. Sos karon wa kaabot Ate Pres natuwad. Pagkatuwad lisod siya barog kay na iya. Unsa Ate Pres? Nalisa. Nalisa ang iya siguro dapit sa may lubot. Mo to galisod na siya barog. Karon si Julio gikihan ni Noy Augusto. Unsa man taon iki? Kiha nga usa man kiha. Gikiha siya basig gikiha siya nga nisung dito si kuan Julio. Basig inaan ang kiha. So karon mag-abot pa sila unya iya sad kunong ikiha si Noy Augusto. Parte anang sandayong nisuod sa ilaha. Anya nadugay mo rin siyang naluoy. At tapos naluoy naman ako kay
tiguang naman siya gusto niya kuan kasabot sa tanghulyo nga naluoy siya. Pero sabi yung buhaton na ni. Sabuto na lang na nila, uy, kay silingan naman, di ba? Bitaw, tinood na. Tiguang na si Augusto. Sakto na imo dong Hulyo. Chance. Sakto na kang Hulyo, Ate Pres. Nga kanang, kanang, kuan ba? Pasensya lang. Sabuton na lang, no? lang. Sabot, ba, sa asa man ta kabasta diya, Bambe? Ang pangutana, direk, kanimang kod, kato nalupog si Manoy, sa din sukmag siya sa hangin, nalupog sa nini, abot ang anak, munang mukiha kay dun sa kanya papagkulata ba? Kana. Karon mura pero sila wa man na mo labti ang tiguang nga sinoy nga gusto. Mao lagi ni nalupog man gud ni. Lagi lupog lagi. Mura man ko maluoy paday man mo ang. Kanang tiguang di naman gutaw na katarong og barug niya. Humok na balang kay nang tiguang kuan mababa, mabarag, di ba? Bambe. Bam. Ang unag yung lalis ani nila katong ilang atop nga nilapas, di ba? Lagi sandayong lagi. Ilang atop nga nilapas. So doon ang goy gamay nga sayo pod si Sir Augusto. Kay kanabit ang magtukod tagbalay gulyat kinahanglang yun nga dili pung paspanday dito na patukod kung kuan sa mua dito sa probinsya na pung pas mong panday nga kinanglan ang si tawag sa Cebu ninyo kanang ana mo to ang uwan gulyat bilis-bisan man sa amo bilis-bisan iya po diri kinahanglan nga dili mag-abot ang bilis-bisan kay ining sa tubig mo extend pa man siya mo labyog pa man siya sa kadangaw kinahanglan dili mag-abot ang bilis-bisan sa inyong balay karon kay nilapas man isud yung gunod pikas balay dipiting sura sa uwan lapog lagi magyanang lagi sila taon naatay ipaambit diri ha pambiti ba dinhi sa kuan unang mga hari kapitulo 21 bersikulo 13 ngadto 14 karon og imo ni pamana murag dili mo igo dito sa Gilanon pero maigo biya ang duha kada utang tao misulod og milingkod at bang tang nabot ug miakusar kaniya at tubangan sa katawhan sila mingon gitunglo ni Nabot ang Dios ug ang hari busa gidala nila siya sa gawa sa syudad ug gibato hangtod namatay unya gipahibalo nila si Jezebel nga gibato og patay na si Nabot. Ang istorya mo na kinis Nabot tagiyanig parasan paliton no ta ni Haring Ahab dili siya masugot iyang paliton kay sentimental value siyang katigwangan pagkaibaw ni Jezebel nga asawa ni Haring Ahab naghimo siya og suwat nga kunuhay ang nagpirma si Haring Ahab nga nag-akusar nga tunglo niya ang Diyos ug ang hari niya nagsuol sila duha ka maldito nga mao imo testigos kunuhay muna ang katawan ng publiko nito og sinabot nga tagias parasan gibato hangtod namatay. Okay, daotan to si Sibil. Daotan man to nga. Kung paambit pas pare, ang gamiton dali nga polong grid. May mo kuno tong grade guys? may man tong grade 2, grade 4. May man kuno tong grade 1, grade 2 ngadto sa grade 12 kay modak ko man imong grado. Pero ang grade nga gigamit diri kadto manggong hakog og laog. Grade. Muna nga ang but ko na pasabot, kompleto na siya, manguha pag gisag dili iya. So, mumurag mamao na nahitabo. Mumurag mamao na nahitabo nga ang lugar, ang kamay nga pwesto, nalapas, tungod kang sindayong naabot mas pika dito, og niso dito sa ilang balay. Karon, pananglitan og ikiha si Hulyo, so mga tubang dalas barangay, so madungog niya ang iyang pangatarungan. So, mahibawan o kinsa-isadaan. Mahibawan ka na. Dili man ka mo, muragan naman mo pabor ni mo ang Kapitan Hulyo kay ang ilang mga atop mo nilapas. Kapaningon siya, di na lang mukiha. Kay maluoy siya. Unya katong anak sa dato, anak na gusto katong babae, tugidaw na ito yung pres, kay mukiham to ko na, giyosan akong dadi, ikiha mo. Karon. Atubangan lang dong, pananglitan kung si anak. Atubangan lang. Inang hinungdan. Sandayong ragyod. Sandayong ra. Nya, istorya tanan liyo. Nga mauna nahitabo para pasayloon ka. Pasayloon o makwits ng kaso-kaso nila. Okay, pananglitan lagi ang balisbisan sa balay. Dili mo abot ko sa kadanga mula pas. Nigto sa uwan, mo iswag pa man iyang tubig, di na mo ritsog tagak. Kana.
Oh. Ano da? Saan mo sa din? Di peke ko ito siningan mo. Mahilo ka mo. Ano naman? Hindi kuhan mo da. Puno kayo kung batal film eh. Oh, malagi tubig sa mo. pero wala masunsin mong bahay. Kani nisod man sila, ha? Di, sa gawas ha, sa blisbisan ra. Nisod silang date ba? Oo, magyanang lagi taon ko, no? Nahinomdom, hinon ko, ani. Nga naman. Og maglingkod ko, no, 500. Nga. Hindi barog, 5,000. Nga naman. Gitanaw na ko! Ah. Ay, pagbarwa may bayad. Salamat ko lang, hindi naman noon. Kung ako ang puzzle tihon.